vlog baron. Welcome to my channel, Bukid Vlogs. Di ako dire karon sa ahong igsuon ni bisita ko. Dire sa Alicia, Bohol. Wani siya ahong igsuon kani bye. Si hi. Ato ang pagwangkon. Nak, hi. Mato mi sa Kambao kay nami importante nga. Ato may isang bayo nga natawhan sa unang panahon. So guys, bye-bye sa ha. Kay mular ka nami kay murag kawanon ra ba. See you. Mga maring, di anamig kambaol, nya di aghang gibisitahan kasi gighigda, dunya naman eh. Na di may gipa-snack ni Nidja. Among snack ko pan nga lami, kaya da soft drinks. Yes. Ja kani si Jamo ni ilang anak, kani mo ni papa, kani mo rig mama, gahigda dunya. Dunya no. Ja, to nananaw TV to mga pagkumangkon. Wa man ni kaila na wa ko tagda. Wa nga Asag di naman basta kay naka-snack ko. Pakan ko wa may sudan. Tinapara di ngaon. Di mi mo kag tinapan ay daghan sa pangwalog. Bako di manang kay di makita gimong beauty. Dah gikapoy ko mina. Kato. Ako na ba dyan i-post sa YouTube? Kabo, Okay, sure. Sure. Vlogger bro. Ayan. Yan. Mali ang igsoon nga gwapa. Di naman pangag. Mo ni among ginganhi kay mo ni among kinadatuan nga. Agay man na. Kinadatuan may kwarta. Sagdi naman mo ni dato mo kwarta. Adi naman. Adug banha nga wa tay kwarta. Ing nagdaghan daghang kwarta. Ay nagdaghan. Bawion. Naigo ang katong nagkuhan ni Ja, Bawion lamang po. Daghang kwarta. Mo ni ilang bay. May atas ang balay kamera ko makita nilang bay. Mo ni ilang bay. Si manang naring wa pa makuno ni mahuman pero naman naman ang pananaw. Na lami ka jud bintana na. Excuse me, busog ko. Hi. Ta. Hi sa ta. Igi ka nag-abroad ja ba? Wow, mo to bag kamera. Na mo ni ang mananga. Si pamaypay kay dunya naman eh. Basta dunya mo sinig pamaypay. Alimuot. Tama nung rin eh. Ang ilang manghod na tiguang na si Jawa. Yan, bato na takain ko yan. Igsoon. Halayang, kukungan pa kaya? Gamay na. Gitiwas. Ay, saba. Ato punong saba. Ato saba. Nagbayan na po sila? Asa man taagi? Aw. Hindi lang bay na. Lami na lagi, kinanarbaho man. Lugay, nagsusuot mi dari sa kabatuan ko. Kananay. Saningan, kalubian. Ari milaing kulukas.
Asal ba to si kisa tingan tong Michelle. Michelle. Nailang bay na ko no. Kana day kisa man ang bay. Eh babe, apay did na. Kisa ibeb. Kato ilamay ito. Gawain. Nag-wild si Bibe. Pare, butara na sila kurala na tos dos. Na sila wonder fruit ano niya. Lami ra ba ni si Jack kay Igang buwak. tambal. Di gipangkot lang to, di to baligja. Panghatag la to. Dito ay paghatag mo mo dad. Wa pa koy bawog kinahanglan kag buwak kay daghan ng imo. Hi. Hello, di ana mi dira ila si Kato bitong murag ingani nga kanang murag rose ag buwak kasi nga ato. Ko ana kanang naay. Imo Miriam. Singa na nga buwak ka. Dai unsay na ani mo? Ay kabaw. Unsay na ani Day mo? day. Naa naman katanan. Hi. Sabi di Miriam. Na naman mo tanan ani. Na naman mo tanan buwak. Naa nalagi tanan. Kato bang ingare Miriam nga murag rose ag buwak. Aw Wani ako buwakan pagmangkon kana ng kay guwapa. tasara man. Hi, hi sa akong vlog. Double. Oh, Sige no ako yung vlog na ko. Ako ba sa imong bata? Dili dito ari kay. May imong mutaw nimo. Hi. Mo aray gali ka og na kay todo aron malipay ko dan-an ko nimo buwak. Di, unsa man buwak kay mong gusto? Dad ah. Sa man nudyo man yung igagaw eh. Dad dire lang buwak pa na. Daan naman ning guwapa si Ja. Agay. Guwapa mo Daan na ning guwapa. Na ilang bay arang daghan nagbuwak lami ka adto na. Buwak ni manang. Daghan na tagkuan. Wa kay prayer plants no. Oy, kana na The beauty of Grabe ang beauty dire oh. Hello guys. Diami karon sa bahay ni Naomi. Grabe ka buwak daghan kaayo. Na sila tanan klase sa buwak. Daghan silang wonder fruit. Halapit. Lami lagi rin mo gabi-gabi ari day. Aw me. Diami. Alami, paliwat ako ari me. Day. Paliwat ako ani day. Adiro mi aja kena gamay na nanig. Panganak ija na. Lama dagto. Lagi tayo ginahan ko. Manisya. Isa ning orchid. Kasabit ni? Oh, grabe. Oh, tama dyan to, nag-vlog ka. Lami ito to, Yes. sinili ko mga happy. Nahapi di ay. Guys, daghan sa klase nga buwak oh. Wala naman Wa may kailaw unsa ning klase sa buwak. Kani. Wow, nice. Wow, very nice. Grabe ka adyo. Asa naman mo? Nabitaan ko ninyo. Uber. Grabe, doon na sila. Uy, mamiya na lang. Sige lang. Sus, yasa pa ba ng daghang buwak, wih? Yeah, daghan guys silang orchid. Ah, napas lay DC. Gabi mo anang DC. Mao ba? Kanahan kay DC na? Oh, toy mga kuan sa buwak to ah. Mga adik sa buwak. Mga adik sa buwak to. Na, bijaan na sa mga kuan eh. Napod ya ilang puto-puto. Sige lang. Sige lang. Da, mga pan mas ito buwak ka native.
lugar diri kinanindutan. Murag paraiso, paradise. Murag paradise diri kaya ilang kuan mga tanom daghan kayo guys. Daghan naman. Nya, sulit ang akong pag-anhi kay daghan ko nakitaan nga mga klase sa buwak. Wa jud ko nagbahay nga ni kog kambaol. Kini akong yutang na tawhan. Tayo akong pagmangkon gwapa, bawasan ani. Sikat sa Facebook tan. Arang sikat tagad niya to. Kay dahil kang buwak. Isa na ba na sa YouTube channel? Yes, ma'am. Nitanaw ka dai ni subscribe ka? Day, ano ka day? Wa pa man ko ilod. Nakakita ko ko ano kung pamahas natin. Tansar mo ko magpalod. Palod sa dai, nya i-like sa kahang kuan, nya i-subscribe sa ako. Wow, kinadaghanan jud oh. Hoy, na in love gud ko sa ilang buwak. Sila na hinoy na inlove Na in love ko sa buwak ang nga. isang mga buwak nitong tayan ba? Naa. Majakmakan man si. Wa man koy buwak ri ditong kuan, majakmakan man in taon to. Na mapusog ka sa mga buwak. Na arang ka jud giganahan ka sa kudani di ako muli. Na arang ka na. Lagi ka ate Mina nga masuko na nas bibi nga nang sirila ba? Mata ni daw ni tubig. Ano kay gihurot ng sabit. Ganang init bitaw, ini kagabi ko magkabo o pa container kay asa man lagi po ko magkabo. Anja. Sus kay inigmatan na bibi na siguro pinagsunod na mo sa jupod pag mata na nila wanay tubig. Bagot butas bibi ingas bibi. Na yung mga ungo. Ungo kay gabi man ikaw kaos. Oh, ginoko. Pwede pala mag-adlaw ko magkabo-kabog na ibata. Gabi ka kas ani hila ko gabi ingda ka kay ang gibida lagi ka mo tubig ka ang dagat. Madunggan day pagtingag ni bibi na to. Habang Ay, Ginoo ko. Hay, na in love gud ko sa ilang mga buwak diri. Diang pagkamangkon pod isa o ni dagan. ayaw. Sa may isil oy. Kanira yung giganahan ilang mga hanging ba kay unique kaayo ilang hanging o. Karon pa jud ko kitag ingani dito sa Mayana nag-vlogs ko. Way mga ingani nga klase. Gikuluran. Scientist jud yung mga tao diri o. Napo diha. Abi kog napoy buwak dito. O sikat man guning buwak. Kari dia. Kani. Arang ka nice yan yung buwak ka.